Ay, yes, hello, yes, ma'am. May adlaw, ma'am. Ako interviewon. Sige, ma'am, sige, ma'am. 4-piece beneficiary. 8,000? Ay, ma'am, kanang diligi na paigo sa akong pamilya, ma'am, sa isa ka buwan. Mga pilara ginasya kaadlaw ngano. Una, di man may grocery sa merkado, ma'am. Dito gid may grocery sa Landers. Oo. Unya, di may kagakaon og basta-basta lang ang mga dilata, ma'am. Kumukaon kami dilata nga corn beef, Delimondo gid mi. Oo, unya or spam baka ha. Oo, di mi gakaon na ng mga tinapa, ma'am, kay malangsa kaayo. Magdaot ang ginawa sa akong mga bata. Oo, unya kumukaon pud mi og mga isda, di mi gakaon na ng mga tulingan, mga bangus. Oo, kanang tulingan, especially kanang tulingan sus katulnas dila. Oo, yes, ma'am. Unya, kung ba na lugar, ma'am, for example, lang nang mo inom lugar siya, o di mo na siya gainom mo ka ng mga basta-basta lang ang mga ilimnon, ma'am. Ang iyang ilimnon, mga ginainom, ma'am, is kuan, Jack Daniels or Black Label. Oo, mura gina siya. Busa, ma'am, dili gina siya paigo ang 8,000, ma'am. Di mi basta-basta gainom ang mga kuan, ma'am, nga uban nga mga ilimnon, ma'am, kay makaimpatso.